Hello! Welcome back, parents and students, to my channel. This is Judy, your virtual teacher. In this video, magtuon kita og mga Bisaya nga idioms. Andam na ba? But before that, please don't forget to subscribe, like, follow my Facebook page in the description box below, and also share if you like this video. And welcome, parents and students! Okay, so let's learn idiomatic expressions. Sa Bisaya pa, idioma o panultihon, pinulungan, or mahulagwayon. Unsa ba ang idiomatic expression? Ang idioma mao ang estilo sa pagpadayag sa atong gusto nga ipaabot o i-express. Ang mga pulong or words niini dili angay sabton base sa literal na pamaagi tungod kay mga mahulagwayong pinulungan kini o figurative words in English. Okay? So magtuon pa kita. Mao kini ang mga common Bisaya idioms o mga kasagaran nga binisaya nga pinulungan. Layo ra sa tinain. Usually, o kasagaran madungog nga to kini kung kita magsakit, ingnan pa sa ato ang mama or sa ato ang amiga na layo ra na sa tinaibay. So ang pasabot ana is dili delikado, dili kritikal, dili peligroso. So, ayaw o kabalaka. Layo ra na sa tinay. Kaduha, walay aso nga makumkum. Literally, wala dyan aso nga makumkum. Dili mo dito nang magumitan or makumot ang aso or ang smoke, diba? But, it means walay sikreto nga dili mahibawan. Alright? Sunod, nagmatara o buntag. Libog kay siya no kung imo siyang sabton in each word or word by word. Pero ang pasabot ani is walay kalibutan sa panghitabo. Nang clueless ka or wala gid ka kahibalo nga naday ning ani nga hitabo. Blind ka ba? Walay alamag nga naisahan na di ay ka or naisahan na di ay siya. Okay? Madungog na to ni, for example, sa contest. Nagmatara siya buntag. Blind kay siya nga, manikas ng kalaban. Okay? Next. Makulban o kaldero. Ang pasabot ani is mawad-an o pangita or pangwarta or trabaho. For example, tungod sa pandemya, nakulban og kaldero akong papa. It means because of the pandemic, my father lost his job. Nawad-an siyang trabaho. Siguro bawas og mga tao ang company. Okay, next one. Okay, more Bisaya idioms. So we have balhiboon og dila. Imagine ba na ninyo? Balhiboon inyong dila? Ang pasabot ana is chismosa or chismoso or tabian. Ano na siya tawag balhiboon? Okay, dila ray way labot. Matag way labot. I'm not exactly sure pero ang pasabot ani is dila ray dili mahilabtan. Kaya syempre, ang dila is naa sa sulod sa baba. So, this means pulatahon or punalan. Usually, madungog natin sa ato ang parents or sa tong guardians. For example, ikaw sige kag pabadlong ha, maglagot gani ko nimo, dila ra gyud way labot. So, it means makulatahan gid
is maghilak ang adlaw. Oh no, maghilak di ay ang sun or ang adlaw. So madungog nato ni kasagaran kana ganing for example naa kay gusto buhaton pero dili nimo siya mabuhat for the meantime tungod kay bawal. So mingaw, ibig sabihin mingaw or bored or di kaagwanta. Example, kung madaot gani ang internet no, maghilak yun ang adlaw aning bataa kay dili siya kagdula og ML. So ingon ana. Okay, next one is puti og itlog. Okay, it means talawan. Okay? Dili literally mean na nahadlok siya sa puti nga itlog, but it means talawan siya. Okay, next is abtik pa sa manatad. What is manatad? Manatad is a dove, a kind of dove. And paspas daw kaayo na sila mulihok. Abtik sila mulupad. So, abtik pa sa manatad, pasabot ana, paspas mulihok. Okay, for example, niingon si Fred na manglaag daw ta. Dali na. Tapos, ikaw nga nakadungog, mura jud kag manatad na. Paspas kayo nakailis. So, pwede kayo nila ingnan. Aptik ka gid mo oy. Aptik pa sa manatad. Okay. Alright. Next is okay. This is the last one. Katagakon ang mata. Okay, so yun makaayo siya sa no because very common na siya nga expression na idiom. Katagakon ang mata means katugon na kaayo or nagtuka na. Pero it doesn't mean nga imong mga mata katagakon na gyud. Katugon na ka. Ana na siya. Okay? So it's already 11:04 right now as of making this video. So akong mata katagakon ako. Okay, and that is all for this video. Thank you very much, parents and students, for watching. Daghang salamat. Please don't forget to subscribe. This is your virtual teacher, Teacher Judy. I am now signing off. Bye!